Kaya nagbaon ko ani sir, gini bugas sir. Eh, Ay, pwede mangutana? Unsa ning lugar diri te? nakuha man ni sir sa this. Sa Jess? Unsa man na imong gikaon te? Ay, kaya lang ako nang di baon sir. Para makatimo magitan sa bukid. Ah, Mm. unsa man na imong gipangbitbit eh? Kuan uling, ibaligyan na ko para makapalit ni bugas. Uling, tagpila man ning uling te. Nagkuha na ni uling sir, sintirita. Ama itag 50 ni kaning gagmay o kaning ay kaning isa ka sako? Oh, nabarato lang mga karon. 50 ra ng sako? Mm. Ginoo. Oh, hama da imong banat eh. Sila lagi sir, ang pagkuha niya sa ako, dali na siya dito. Ambot nang apit na magbungan kapin, diri ami ibiyaan niya. Mm. Niana siya sa ako na muli na daw siya mga kuwang kaadlaw daw, tulo. Mm. Buwan naman karon, Buwan na kapin wala na ni uli mong umban na. pila man kabuk imong mga anak te. Kuan, unom, Unom kabuk imong anak. unom, Ang kinamubuangan pila may edad? kuan, 14. 14 pa? O, sa ayos maglabad na ko yung ulo gani, may bugas. Magay nagbaon ko ani sir, gini bugas sir. O mga anak ito, si Gilak, si Pangayo, Kapyo. Si pag Pangayo, Kapyo, ang ipalit. Lagino niya. Mm. Sao man ni nga tag 50 ra ng uling niya ang kanite tagpila man pud ni. Murag ko na, Jis. 10 pesos. Mm. Sa ato pa og mahalin ng isa ka sako og kanang duha ka Oh, si Bintir. 20 ra. Ginoo. Sa kakilo. Isa ka kilo niya, pito mo kabuk mga dala ka. Oo, apil na ko na. Usahay gani, di ko mukaon para ipalabon sa ako mga Sa imong mga anak. Para makakaon sila. Ginoo. Nausahay, may kuan sir, gas, may suga. Aman inyong balay ti layo pa kayo dire. Oo, Ikaw rin nagpas-an na padulong dire ah. oo, kaya hindi ka akong balay. Bakilin Yes. kaayo. Pansin ta man yung kadas karsada te. Hindi kaayo sir na usahay ako magkalamag. Ang tindahan po, di mo pautang basta wet ni uling. Ang maunya unsa man te magantos lang jud mo kaon na te. Oh, magantos lang ni ani. Ang imong anak karon te nang eskwela pa. Oh, isa ra kong eskwela karong bae, grade 3. Grade 3. Ang katuling 5 kabuk nimo anak te. Wala akong eskwela. Wala na nang eskwela. Wala. Layo-layo pag yun inyong balay diri ate. Layo gi kaayo. Sa ato pa maura yun ni imong gikuan pasan lang jud kani. Oh, para makapalit og bugas. Isar na kilo te. Ay, bahala sa kakilo. Sir, para makakaon po din sir. Para gusod ang yung tahon lang namo. Ano ito sa akong mga anak. Sige te nako ihatag sa imo ha. Ote. Dawata te oh. Dako naman sir. Ha? Dako na kaayo. Sige dawata lang te. May na lang pangpalit na nimog bugas te ha. Bugas, sir. Salamat kaayo para makapalit para makakaon na akong mga anak. Yung saktong kaon. O kanite ote pangpalit niyo sudan te oh. Ayun na sir, dako ang mga ihatag namin. Sakto naman na makapalit na bugas o sudan. Sige lang te. Kana. Gas, O kanite. gas, o O ipalit ni nimo og kuan. cars, gatas. O ipalit ni nimo og kuan kaning ipalit ni nimo og sudan kana pangpalit nimo og bugas ha. Wa man day kay chinilas ti o. Sinilas. Akong anak gani, may mga sinilas. May mga chinilas imong anak. Ginoo. Sige lang te dawatan ni ti o. Salamat sir ha, para makapalit na kong sinilas sa akong anak. Malag, duha lang kabok, palisan. Sige ra. Kanite o ipalit na nimo chinilas imong anak ko. Ayun na sir, dako na kaayo ni o, makapalit na ni bugas. Sige lang. Ang kana pangpalit nimo og bugas ug sudan, ang kani ipalit lang pud nimo og chinilas imong anak. Sige dawatan lang ti o. Sir, salamat kaayo sir. Makapalit na kong sinilas sa akong mga anak. Sige lang. Unya ti dili na ko mo sabay sa imuno kay layo-layo pa tong bukid te. Pero ilado ka diri ate. Pasulod. Basing kaluyan ko sa Ginoo nga makabalik ko te ha. Pwede te nga mo hangyo lang ko sa imo ate nga mo balik lang kasi inyong balay. Sige sir, salamat kaayo para makapalit ni bugas. O sige te ha. Ang una nimo pasalamatan ang Ginoo gyud ha. Sige te. Sige sir. Makaya na nimo pas-an gyud ay te. O, kaya na lang sir para makapalit ng bugas. Sige te no. Napay uling nimo te nabili ng isa. Salamat kaayo sir. Sige te ha. Amping ka kanunay te ha. Sige te.